iya kini sa Dios. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili gid ako mahimo. Mahi kalimtan. Alin eh. Miriam. Miriam pa. Eugene. Yan na si Manay Jipoy. Ay naman mo. Dato, ay mo na dato. Sindot ng takada. Magtingin kayo. Okay. Magtingin ka. You know. Sige. Ako ba? Sige. Yan na si Manay Jipoy. Ay naman mo. Uy. Anong bingo mo? Oh. Ginuko. Miriam! Oh, saan ba nagkapos ninyo din eh? Ha? Kinsa? Oh, ay, kajat. Katatagan mo sa inyong kapos ha? O baat sa inyong mga baba? Unsa? Mao na man Jeep, uy. Tulog ka lalaki ang bisa ka din sa ato. Og ilang off ang plangka sa itong sugaron. May makabantay sa ilang kibuhat na mo. Kinsa sila? Wami makailan nila, anak. Pastilan, dili na kita mamuyo pa din eh, nahadlok na ko. Ug asa man ta paingon day ha? Bisag asa, basta kay dili na ko gusto mo po yung inibaya. Dili na, nahadlok na ko. Nahadlok na ko. Kalma lang ma. Relax lang ma. Kuya Jeep, uy, di ba relax, noy? Manuan. Nakoy. Manuan, mantok. Kunya, Bejipoy. Kung sa'y gusto ni mo itong buhaton, ha? Magpangutanaw na ko. Kung kinsay naghadlok sa akong pamilya ba? Na lang ko, ha? Ang pagkasultinin ko sa atong nga batos. Kung sa'yo mo'y patabang na mo. Hindi ko sila katulgan ba? Kung kinsa man sila. Kung kinsa maganda silang nagbuhat sa ingon. Magbayad sila tanan silang gibuhat sa akong pamilya. Bebel. Mantok. Mantok. Pero Ako na niya. Ay, malaman ko. Doon, Papa. Ako na niya. Ay, bro, ta. ha? Ikaw na Muadto na ka, kuya? Adto na ko. Dili ka magpasulog tao nga makakaila ha. O, kuya. Sige. Kini kuya. Oh. Pagdaon niya glami, ha? Oh, sige day. Adto na ko. Adto ko sa hilab. Kumusta ka hilab tanan nga jeep? Trek. Aday, bayot ano? Mama, Miriam. Mama Miriam. Try ko na, try. O, ang sa bandian hinabang imong maguwang, Miriam. Wa pa man mo. Pastilan, gusto na kong makabalhin din eh. Inig-abot sa kagabion, magkurog na yun ko. Mawa naman tayo anay kapalakain. Kaya na may mga taong gipabantay si Manay Chipoy dinis palipod sa tumbay. Basta kay nahadlok ko, Miriam. Nahadlok na ko. Jepoy man. Unsa? Mao ka na, Bejipoy. Ang mga lalaki ko nga misa ka sa inyo, og nang hadlok sa imong pamilya, ang mga sakop ni ko ni inting pulis. Unsa? Pero nga naman. Sa may lang rason nga, ilang manggihadlok ang akong pamilya. Oh, nahibaw na siguro sila, Bejipoy. Nga ikaw ang nanguho sa grupo, aron makuha na to silang mga sagbot sa katilingban. Bay, di lang gid nila hilabtan ang akong pamilya. Kaya trabaho lang kining ato. Walang personalan, bay. Jepoy, papa, mama.
Kasa daw. Ano mo ninyo? Oh, wala. Aman. Papa, mama. 16 mo da, bro. Wala kayo kung ano. Kung ako pa pagmana. Dili, kuha na siya. Sure ba? Tao. Sukad karon, ma, pa. Ano na ka mo mumuyo din eh. Kamu, ikaw di ada. Daro ko sa among height. Height out na. Sorry. Sa Nga nung nagpulis mga kaanak. Sa height ko. Nagpusir utak ka, ikaw di ada. Ayaw, kamarakpan ta. Mumuyo din eh. Kamu, ikaw di ada. Daro ko sa among headquarters pa. Ba? Pag-amping in town, anak. Pastilan. Nga nung nagpulis ka matao na ako'y. Manuan, ito ano. Ano? Yan, ayos man yan. Oh, sama na. Mo na. Ako, mantong to ko ah. Mo ba kini ang ilang hideout bay? Mauna kay, Bachi Poy. Ya pila ba sila kabuk na susod? Daghan sila. Mo ba? Anila sa tabi ni magpundo. Pabuto na to. Ano na yung manggawas niya. Sakto naman wala sang i-deliver ang epektos. Anya, aman mo abot ang driver sa kutino sa pan. Unsa? Wapa mo abot. Hay man din siya. Napalit pa man itong sinaw. Ano po? Ang sisinaw ba? Ay sisinaw. Siya po, good. Siya po, ang buwel. Mao na. Ay, Sinaw ang tinaw, ha? lighter na eh. Lighter. So, ito yung kay kana. Karon ko no sa, karon taon-taon, moabot na siya para di ko siya putuka. Dili man ka makahatag na mo, mong siya na nagpalit tos gawas. Lighter to no? Lighter. Unya. Pero usaw ng lighter. Unya, magpaabot niya. Ay, tayo sa uy, usaw ng lighter. Ay, gamito na ninyo. Para daob. Pila kang apil eh, dili kang apil. Pila ka mo lighter, Apil na lang. Oy, pila ka mo lighter, palitan. Usar, oy, di na mahurot tayo. Ayaw, duha ka para wan niya eh. Biyaan na siya. Biyan, sige. Unyang kisabay mo drive eh. Ako! Oh, uy, ang mga ilo eh. May kipaghot man. Uy, patay. Boss, basig nakasuod ang mga parak, boss! Unsa? Ayaw kadlo kay kita mga parok. Uy, nga to Algera, sa to Algera, lagi. Patay mo. Unsa? Confident pa kayo siya di siya mamatay. Unsa? Nga siya mo. Nasa suod prisuhan ko. Kuhan siya ka ng Nakabukan. patyan gitu siya kay kuhan na. Ako dito ka bulugan eh. Mga siguro siya. Oh, tanawa, boss. Ay, imuha rin na. Ay, inyo Ato, inyo. protector, yapon to nila. Gabira. Torto kay. Ay, saba, abe ninyo eh. Bay. Isa na ng mga nagkumbukog sa mga iro. Sina? Okay. Niya. Ah. Kauna eh. Nahilom na sila sa magpagot. Nag-ilog guys mga bukog akong giit sa nila. Nya, unsa man ha? Baji Poy? Panahon na karon. Manuta silang hideout. Okay. Baji Poy. Men. Mama Miriam. Okay, ya. Sana yung mga Kita. pulis. Jeffrey, family. Baka na iya yan. First level. Manala yun siya. Pero islang na nga, naglaw kaya eh. Drama ba yan? Siya Amerikano ba? Oh, naglaw, malagay mo ba lagi? Call center ba siya? Outdoor. Ay, salamat in town, anak. Dinhi dapita, dili na kukulbaan. Safety na kita dinhi. Og mata di man ay jipoy mapa. Muundang na sa siyang pagkapulis. Uy, unsa? Apan nga naman? Tungod kay gusto na siya magmalinahon ta sa itong papuyo, ma. Apa dong?
Papa. Papa Jipoy, Mama. Papa Jipoy, Mama. Ha? Kaon anang bisayang utan anak. Napay sinugbang isda. Ha? Nay sinugbang baboy. Lami ka na dong. Nugbang isda ra ako. Pa, yung man kaning bisayang utan kay para likay sa high blood ba? Pagahi na stingog ng sinugbang baboy. Kay basta mo taas atong dugo ba? Taas niya atong sugar. Di ko mo tuong mataas yung sugar, bro. Ang naman. Mahilig magkag-jogging ka na, diba? Noon, Basket. Likay lang ko na. Kanang shot daan una dribble. Pero ba? Ang gini mo sultihan ta ka Sige, mao sige. gini mga pagkauna akong gikamingawan. Ba? Ba? Pa, Hmm. ug mapuhon dadon ako dinhi ang babay na akong ninyuan. Mhm. Ang babay amo himuon akong inahan sa akong mga anak. Na sige. Unya, makapagpag... Parete yan. Ipaila-ila unya namo siya ha, Jipoy. Uy, Manwan. Manwan. Lag mga ihas ba? Bayad pa to. Tara na. Salamat kami ha. Keep the change. Uy, kung tao. Bay! Sila. Bay Jipoy! Bay! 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 Lukas mo ka, bay! Mahila ka ha? Anong dagang magtao din sa inyo? Asam na sila? Wala siya, Bay Jipoy, wala. Klaro siya, yung siya, wala siya. Bay, ay kong binuangi, bay. Ni ako, aron akong ipaila-ila sa akong mga ginikanan si Priscilla. Asam na siya? Anak na, Si Ana na ba? patay na akong mangol, Bay Jipoy. Bay! Bay Jipoy, bay. Bay! Mukhang tingog. Tingog, Bay Jipoy! Bay! Bay, hindi ako nagtiyaw ka lang, bay! Hindi ako nagkumitsa ka lang! Uy, ako kung naiksuon. Huwag ko magbinuang niyo, bay. Tinuod akong isulti nga. Patay na akong maghod. Gipatay sa grupo sa mga adik nga atong natukhang. Priscilla! Kat, binog. Yan, Juan. Okay na to. Yes, patuloy na ito, Juan. Pagkal ba ito? Taas mo ito. Yato. Nangurtin yung manual na. Ya, wali ko na Manwan. Kulas manual na. Huwag yung kalagaw sa'yo, Huwag yung kasipat ang manual. Ako na gituyo dong. Ako gituyo. Direct, kano sa man siya i-air, direct. Mga sa Davao, mga 5 days ni siya. Gikan. Si Goliath ini mga higala, ang atong director sa What's the Style. Motor. Ririk sa sa'yo, motor ririk. Kaninda sa, ano, sir? Parang tingin na to. Oy, sa mga pan, sa patitay, salamat inyo tanan. Oy, sa I'm Mr. Right. Karon Mr. Wrong. Daghan mo na mga patitay. Libitar pa yun. Thank you for listening, DYHP or RMN nationwide RMN production. This is our RMN production in Cebu. All right. Bunasyo! Bunasyo! Priscilla! Buang sila. Pagtaon ko sila, bay. Bay. Bawas ko! Patay na lang tanan! Ayaw. Tagsaon ko sila! Ayaw. Manimaos ko, bay! Ayaw tigil sa ating ba? Bitaw ba, Jipoy? Ayaw na lang. Ayaw na lang. Timbang ko sila patay, bay!
Kung hindi ko makadawat. Wa na nga akong pagkasunon nga Manimaos gini ka. Babay. Manimaos ko. Tagsa-tagsaon. Dili ato ang panimaos. Iya sa Ginoo o dili imo. God. Ayaw. Wait. Hilat mo ka. Ayaw maghilat. Bali di ko makadawat. Di ko makadawat. Gawa na nga akong minahal sa kinabuhi. Dawat magaling ako ng ikaw, Lili. Ikaw man na. Ay kung kaya sa imong kinabuhi. Dawat ko na to. Talagang iwan naman siya. Pero mahal ko ang imong igsuon. Mahal ko siya. Gidawat na namo. Ang naitabo sa akong manghod. Gawa na siya. Mao nga ikaw. Dawatan na lang nga. Patay na ang babae nga imong higugma. Diyos ko. Patyanan ko, Diyos ko! Dahil Sa glaho tayo